So kung mamatay ang tao asa giday padulong. Atong basahon karon ang Job 7 bersikulo 8 taman sa 10. So atong basahon sa 8, ang nakakita karon dili na makakita kanako pag-usab, og sa imong atubangan mahanaw ako. So sa 9, sama nga ang panganod mahanaw ang tawo nga munaog ngadto sa sul dili nagayud mabalik. Sa 10, dili na siya mopauli ngadto sa iyang balay, ug ang iyang dapit dili na makaila kaniya. So ang buot na pasabot aning sul is sa Hebrew man siya. So buot pasabot ani kay lubnganan puy-anan sa mga patay, hukay ana. So klaro jud kay no. So kung asa gyud mo padulong ang tawo kung siya mamatay, so di na gyud siya mobalik pa diri sa kalibutan. Sama siya sa panganod nga mahanaw ang tawo nga munaog ngadto sa mga lubnganan sa mga patay, puy-anan sa mga patay. So dili na siya mopauli ngadto siyang balay, ug ang iyang dapit di na makaila kaniya. So muna atong unang video kong giingon, ug nagi magpakita kaninyo sa inyong panimalay sama sa mga naong sa inyong mga kaliwat nga nawala na diri sa kalibutan. Dili gayud na sila kundi mao kana ang mga daotang espiritu sa demonyo nagpakaron ingnon inyong kaliwat para danihon kamo. So usa ato gyud ning pamalundungan ug ayon ning nakasulat sa Bible, kay mao gyud kani ang kamutuoran nga dili gyud ta patutuan ang magpakita kanato maskin pag naong na si mong papa, si mong mama, si mong suon, si mong mga kaliwat nga nawala, kay dili gayud na sila. So kana lang sa ako ma-share karon. Salamat sa Dios.